Mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gisugo sa Energy Regulatory Commission ang paghunong sa operasyon sa Villar-owned Siquijor Island Power Corporation human kini masuta nga nakalapas sa daghang regulasyon. Giablihan sa maong lakang ang dalan para sa bag-ong mga planta sa kuryente nga mosiguro sa supply sa probinsya. Sa usa ka joint statement uban sa National Electrification Administration, gipahibalo nga gi-revoke sa ERC ang Provincial Authority sa SIPCOR ni atong Agosto 29 tungod sa kapakyasan ni ini sa pagkuha og Certificate of Compliance, dili tarong nga maintenance nga nakapahinabo og dugay nga brownout, dugay nga pag-ili sa pyesa, dili pagsunod sa reporting requirements ug paglapas sa kasabutan ni ini uban sa Provincial Electric Cooperative of Siquijor. Sa tubag gipaspasan sa NEA, ProSielco ug uban pang kauban nga grupo ang pagtukod o pagpaandar sa bag-ong mga planta sa Larena, Lazio ug Candanay. Kini nakahatag og 15.75 megawatts nga kuryente, sobra pa sa 9.5 megawatts nga ginahanglan sa Siquijor. Kipabot usab ang mga linemen gikan sa Cebu aron motabang sa pag-energize sa mga terminal. Giingon ni Energy Secretary Sharon Garin nga epektibo dayon ang pagkansela sa permit sa SIPCOR tungod sa daghang kalapasan ug sa operasyon o regulasyon. Base sa ERC, 4.9 megawatts lang ang nagamit sa kapasidad sa SIPCOR kutob sa Agosto 4 nga dili igo aron masustentar ang 9.205 megawatts nga peak demand. Gidugang pa nga gikan Hunyo 15 hangtod Agosto 3, 39 sa 50 ka adlaw adunay power interruption nga mulungtad ug lapas na pulo ka oras. Tungod niini kapin 16,000 ka konsumidor ang naapektuhan sa brownout ug napugos ang probinsya sa pagdeklara og state of calamity ni adtong Hunyo 9. Ang problema gikabit sa kapakyasan sa SIPCOR sa husto nga repair, preventive maintenance, fuel supply ug valid permits. Matod sa ERC, kung padayonon pa ang SIPCOR isip supplier sa probinsya, peligro ug kalisod ang maangkon sa mga konsumidor. Apan gipasalig ni Energy Secretary Sharon Garin nga dili mahibilin sa kangit-ngit ang isla kay nakapirma na ang ProSielco og emergency power supply deal uban sa Total Power Incorporation. Sumala sa ka joint statement, natuma na ang mando ni President Bongbong Marcos sa iyang sona nga masulbad ang problema sa brownout sa Siquijor sa dili pa mahuman ang tuig. Ug nahuman kini og sayo sa sulod sa upat ka bulan. Kini sa lamang atong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.